Baho og lapukon nga tubig sa drainage sa Paul Bankal, Lapu-Lapu City, Mi-awas. Sayranta sa report ni Luan Merondina. Wala makasinati og pag-uwan niadto Miyerkules sa gabi ang Lapu-Lapu City apan ang Paul Bankal gibahaan human ni-awas ang drainage system sa dapit. Ang insidente nakuha og video sa usa sa mga mulupyo sa dapit aron makuha ang atensyon sa lokal nga kagamhanan aron kini masolusyonan. Wala magpa-interview atubangan sa camera ang residente nga nikuha sa video apan gidasunan ang iyang pamahayag sa ubang mga residente sa dapit. Mato ni Julie Intik, mag-alas 8 sa gabi niadtong Miyerkules dihang nabantayan nilang ni-awas ang baho nga tubig gikan sa drainage cover. Kaya kung tayo mo video miya, na akong bala nga. Kanang, ay sigaw-sigaw siya kay baho kayo. Diyan baho, as in dyan, baho dyan kay siya, ma'am. Gahapon sa buntag, gisubay gilayon sa mga personnel sa solid waste management ang dapit apan mihubas na ang baha. Nagpabili na lang ang lapok apan nawa na ang baho. Matod sa taga-Solid Waste Management Office, gitahasan sila pagsusi kung may mga balay o establishmento ba sa dapit ang mitap sa drainage system sa pool. We should give citation ticket if naalan jud ayon ang makita. So pag-abot mo is hubas naman siya, so wala namin nakita. Matod sa DPWH Cebu 6th Engineering District, aduna sila'y duha ka drainage project sa dapit. Giuluhan ang maong proyekto og improvement of road with drainage facilities at suong road in Barangay Bankal and Mactan. Gisugdan kini pagtrabaho niadtong May 2, 2023 ug nahuman niadtong April 25, 2024 ug may gahin kini nga 100 million pesos gikan sa General Appropriations Act of 2023 ug ang Kirante Construction Corporation ang kontraktor niini. Samtang kasamtangan pa usab nga gitrabaho ang ikaduhang proyekto sa dapit nga giuluhan og upgrading and rehabilitation of drainage along national and secondary roads. Gisugdan kini pagtrabaho niadtong May 2, 2024 apan wa na patik ang scheduled date of completion niini. Apan base sa project information, 67,450,000 pesos ang project cost niini ug ang kontraktor ang ZL Reg Trading and Construction Corporation. Sa pagkakutlo ning balita, padayon pang gikuhaan og habig ang duha ka mga kontraktor sa maong mga proyekto. Apan matod sa DPWH Cebu 6th Engineering District, usa sa posibleng hinungdan sa pag-overflow sa drainage kay wa pa hingpit na sumpay sa outfall ang drainage system sa Kasya Suong Road. Uban ni God Ferilien o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.